Ngano man na pre? Matay na palong man bay, nadaot na puting alin ba? Abay na bay, tanaw na to bay. Unsa pud nawa man nagi kondisyon na, kabalong bukid na. Kapagtarong mo ba kayo? Hadlo kayo diri oh. Naog, kaya ito ngayon eh. Wala, pinapil lang. Mukap yung motor, sige magkadaot yung motora eh. Unsa man maayo pa na? Pagguwat daw, wala ba kayo katabang ha? Sabo, para madali ta. Tayo sabi. Unsa may daot dyan na pre? Daot sigurong driver. Tarong ha, sikat bugal-bugal di arob. Feeling na kuha ni bay murag. City yun nga nabawag ba? Na, utropog ka. Nabaliba city mga bawag. Dalian ninyo, kanyiog pwede ba? Nakabantay mo to pre? Di ta magkundansa diri pre. Murag delikado kay ni lugar ha. Nah, nanghadlok naman po mo eh. Ay mo panghadlok pre. Murag piling na ko pre. Walay tao, pero ngay tae. Unsa man na pre? Tanawa lagi ba? Tanawa lagi karnibal. Ay! Dagan! Ito siguro kumakitaan. Dilit ang ko diri makitaan. Unsa may tuyo ninyo nako? Imong atay, imong kasing-kasing. Dugo. Wa ko'y dugo, pero na ko'y duga. Kana. Ah!